an expression of disappointment and disgust. Mao kini ang paghulagway ni retired Regional Trial Court Judge Menrado Paredes sa iyang nabati sa dihang iyang nasayran nga lakip sa mga nakadawat sa Integrated Bar of the Philippines Golden Pillar of Law Award nga gitanyag ngadto kaniya mao si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang maong pamahayag nakalatid sa suwat nga iyang gipadala ngadto kang IBP National President Attorney Alan Panolong. Matud pa, mapasalamaton siya sa maong pagpasidungog tungod sa paghatag og bilis sa hustisya, integridad ug rule of law. Apan dili niya madawat nga gikonsiderar sab si Duterte isip usa sa mga nagpakita ning maong mga prinsipyo. Busa giuli niya ang iyang nadawat nga plake sa walay pagduha-duha ngadto sa IBP Cebu chapter. For me, it means that if you are conferred that award, you must be a person of integrity. You believe in the rule of law. You believe in due process. You believe in human rights. Dugang pa ni Paredes, ang mga angayan ra nga makadawat ni ining ganti kadtong dunay integridad ug respeto sa tawhanong katungod. From honor to dishonor, well, you are lumped together with somebody who does not value human life, who practice extrajudicial killings without due process, who is a misogynist, who does not respect religious people like the Pope. No, there was one time yung siya, putang ina ni mo Pope, because the Pope caused a traffic jam in Manila. Human mikatap sa social media ang gibuhat ni Paredes, nagkalain-laing reaksyon ang mitumaw gikan sa mga netizens. Dunay mga midayeg sa kalig-on sa iyang prinsipyo, samtang duna say Duterte supporters nga mipadayag sa ilang mga pagsaway. Sa suwat ni Paredes ngadto kang Panolong, mihangyo siya sa iyang mga kauban sa legal profession nga mosabot sa iyang gihimong desisyon. Matud pa dugay na kining nag-amping sa iyang integridad ug gani misugilon kini sa ilang kasinatian ni retired Court of Appeals Justice Gabriel Ingles. Diin gibalibara nila ang monthly allowance gikan sa Cebu Provincial Government ni adtong termino ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Si Ingles mipadayag sab sa iyang pagkabilib sa gibuhat karon ni Paredes pinaagi sa usa ka online comment ug gitawag niini ang iyang higala nga usa ka true advocate of and for justice. Nagkanayon si Paredes nga padayon pa siyang naghuwat sa tubag gikan sa IBP kabahin sa iyang gihimong alakang. Wala pa'y respond ang IBP. I went to the office and left a letter and leave that plaque to the employees there. No, I was waiting for a call kung sabay pangutana, pasig pangutanon ko what's the reason. Wala until now. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.